Pipila ka adlaw sa di pa ang Pasko misaka ang presyo sa karning baboy sa Mandaue City Public Market. Di na hinuon ikabalaka kon supply ang hisgutan. Ang report ni Nico Serino. Adlaw sa di pa ang Pasko, mi aumento og 20 pesos ang presyo sa karning baboy. Matud sa negosyante nga si Ginang Carmen, mitaas kuno ang presyo sa ilang supplier, maong mapugusab sila pagpa-aumento. Kay di man may tagaan og dili may momento. So, nag-aumento sad mi. Pinag-aumento ni mo Kuan 20 pesos. Kaya ang among supplier 25 man yung minto. Tag 250 na karon ang gikan sa 220 nga presyo sa tiyan sa baboy. Samtang tag 230 pesos kada kilo ang abaga. Matod sa City Veterinarian, alang sa nagsingabot nga Pasko, doon na kuno'y igong supply sa karne sa kamerkaduhan. Bisan kun miabag ang sugbo sa supply sa karning baboy didto sa Luzon nga apektado sa African Swine Fever kun ASF, di ra angayang mabalaka sa supply dinhi sa ato. With the pandemic, so hinay ra sad atong demand. Wala kayo nag Christmas parties, number one. Resorts, atong hotels, hinay pod. So mo na siya, ni kuan ra sad siya, nag-limit ra sad siya ba. So demand is low pero ato asyang supply is enough ra sad, sufficient. Matud sa mga otoridad, pabilin nga ASF free ang sugbo. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.